O, maluto kitang guloy na natong. Ang Ricardo ta, tanglad, sibuyas, bawang, sili, alamang, kublit na baboy. Tinapa, gata, kinyog, may laya pa. Palo sa kang luto kanin kaya isa rabay na nagapos ng Ricardo's. O, sinunod ko na baga sa kalayo? O, marasa pa at nalingawan ko sa tanlad. Gurang na talaga si pay mo. O, yan. Ilag ko sa tanlad. Pabayaan tala mo na magkulo ining natungta. O, saka naluto na. Nayutang kita na agom. Luto na. Pinalusag. Nalaing.